Hindi ron kay guys, nagpa-repair mi sa balay ng tiya. Aron, akong panday na wapo, si Sir. Nangita siya o babay, para pahungawan ni Kadlawon. Pero ba, piyawan dag-apasa sa asawa ni. Ha? Ni siya na kugihan kay si Sir. Si tatay o na, kugihan kay Mugabas. Playdead ba tayo? Playdead mo? Si Bintay no Ibi, wala, magsaysinta na, kadawat na siya pension. Si tatay yun, dapat na makadawat sa pension, sa senior. Inanay Dara, mag-isot na kaputan na guys. Support lang ta sa itong mga group chat karon at tawa. Ako sa Orleo na pa. Nagbantay ko sa palay ni abangan ni Tia. Pa-repair. Is also available through booking.com.tower. Your home away from home.